Karon, gusto kong chicks. Kus ko, bus ko. Tro! Oh. Boy! Hey! Sabar dia. Di ikaw pangita. Kita guys. Si Dongkoy. Da. Suka-suka sama. May biniglit dah. Nang inano. Okay na no! Ay, si Big Boss guys. May biniglit dah. Tarong ba? Wala na kay tulog adlaw na ba? Di mo na to. Mga bata. Gusto ba? Akong sugo. Hindi lagi. Kota ang robot. Kung tayo. Ay, kinibito? Ikaw ay kinay kuging. Ano mo? Wala, boss. Karon, gusto kong chicks. Turo! Nope.